akong isulti nimo ha. Paminawa o gisilsil sa imong alimpatakan. Ang akong anak dong, sobra na ko kapinangga. Ha? Sobra na ko kapinangga. Sa gamay pa siyang bata, paggawas niya, halos niya nagpatugpahan og mga mananak. Karon, dili na ako ang magbantay. Kung dili, ikaw na. Manghinaot ko nga ang akong pagmahal o pagpangga sa akong anak, mausap ang akong pagpangga. Kay ko sa higayon nga, kung dili nimo panggaon og sakto ang akong anak, di sa kumingon nimo nga, dong wala man pangga. Di sa kumingon kay kamo naman. Kaming mga ginikanan mo suporta rami kung sa inyong mga plano. Mauna isilsil sa imong alimpatakan nga hantod sa katapusang tulo sa imong dugo ang pagmahal, kamatayon ra ang makabulag ninyo. Mauna hinumdumi kanunay. Kung unsa man ako kamahal ang akong anak, unsa na ko kapinangga, mausa. Manghinaot ko dong nga ang akong gisulti dili nimo malimtan. Kanunay manumbalay sa imong hunahuna nga si Papa di ay maayong istorya bahin anak. Mao na dong dili na ko tason ang akong istorya no. Kay kung atong tason maghapon man ta. Oh. Ya. Okay, sa tama. Ang pagpaila mao na ni ang panahon na magpaila na.